What's up mga kapamilya? Natadani sa may initaw. Tungod kay mga amigo ginako ni sila. Unsa ilang naibawan nga wala ninyo naibawan. Amigo ko na naging una na. Okay, at least na kuan ra gyapon. Imo kong gidaot pero nabawi siya sa Iluit ba nga. SPG di ay. Sa una ba, baga gigong naong? To isa ka babae nga nakapa-change gid sa imo. Una mag-snacks ni pancit canton nga karon di na siya mudawat pancit canton. Pangalan og something nga wala nila naibawan unsay something sa ako. Sa kataas ni mo. What's up mga kapamilya? Natadani sa may initaw. Actually, we're with our friends sa mga Youth for Christ diha. Kani sila ako mga kauban sa Youth for Christ days. And of course, ilang mga family. Karon, sila na po akong ipabida. Ako din sila ipaila ready. Ivan, Matt, Chris, Marlon, Mabel, Savi, Donel, Yo. Kakaibib, Bella, Jenjen, Didang, Seki, Sky, sige ka na, sige ka. Tikboy, Hello. Louie, Hami, Burge, Andre, Padaranga family, Dadia family. Yeah, hello. Hi. Ready na mo magkuhan, Dragon Boat? Insay, go mag Dragon Boat. Ikaw di pwede, di pwede. Ros, ang atong mga pangutana karong adlaw ha, tungod kay mga amigo ginako ni sila. Unsa ilang naibawan nga wala ninyo naibawan. Actually kani among mga super friends. Ginatawag naman di mga super friends pero nagya pa yung mga super villains ani mga bully. Isa na ni siya. Pero super friends gapon kay syempre friends for life ginang naghiu sa tungod sa Ginoo. Gawas atong inactive. Embarrass me ban. Unsa imong naibawan nga wala naibawan sa mga madlang people? Una nimong inom. Inom, nag-inom ko. Dahil anak ka nga. Unsa man ni mix na labad man ang ulo mo na ni tubog. Ni si Master Bob gini manginom may buta yung takana. Migo ko na naging una na. Nagkalas-kalas ko kurente sa una sa inyo. Dito matulog. Dito ko matulog, nagkalas-kalas ko kurente. Sa'yo na yung kumata kay pakaon saya palakaw. Ala. Salamat tita ha. Yung mga panahon nga wala ko mama o papa dito ko sa inyo. Ipakaon ko nimo sa imong self-made nga pan. Sa una si Bob basic pagutang ba. Wala akong giutang sa imo. Pupi ka pagutang sa una pero wakid ko na bayaran pero okay lang to. Kay karon Wala gyapon na bayad. proud ko sa iya. Nagapangutang sa lain na sa kapangutang. Dito na ako pangungutan sa M-Core, Home Credit. Sa Una una, ginagmay pa sa wala man ko ningon na mabayaran ko dili basta nga ako makatabang ko. Wala. Pero karon proud ko sa iya kay naningkamot na mahimo ma-achieve niya ang iyahang damgo. okay, at least na kuan ra gyapon, imo kong gidaot pero nabawi siya sa Iluit ba nga. Murag mao man na ilang pangingon tanan ni. Ashay giingon sa ako about sa iyang tooth line na kuan day siya experimental. Experiment. Niagi pagka-experimental. Scientist magugo. Scientist ko na mga experiments. Ayun na sa siniskwela. SPG di ay. Pero at least Accepted. accepted. Sa mga wala nakabalo, wala pa kayo uyab ato nga time. Itong mga nag-experiment because I allowed it to experiment. Ito mga nga to. O, niabot yun sa point nga na agad ay limit. Kalimtan na to tanan, proceed.
Anjo Eliana and Alex Dixon. Oh my God. Kani siya gakaon gini siya og utan. Grabe kaayo. Leafy vegetables is grabe. Idol kay nako ni tanan. Ha? Say mo i-reveal sa madlang people about kang Master Poppy. Survival man kay ka, survivor man ka. Nga naman. Pangayo, community. Ginaya lang may nungduman ba? Asa makapaliit ko. Ako nung naman plating. Oo. Kanang manguli na. Nakay 20 ka. Pareha ba tayo mga kanang kuan? Mga estudyante. Wala yung source of income. Oo. So say mabalibaran ko. Yes. Sige lang Ker, namas Di man yan ikang. kung mabalibaran, di man yapon ka ma-discourage. Oo. Ato makaswikas. Oo. Sa una ba, baga igong naong. Oo. Pero may nakatabang ko sa imong pag asinso. oh. So okay na baga og naong ayaw lang pala bipod. Oo lang siya. Yes, ayaw na pinapon ka mangga. Manggagamit. Dili daw user. Movie niya to niwang hangtod karon niwang lang gyapon. Kami rin nakabalo adto. Naanak. Pero ang mong balan hangtod karon niwang lang gyapon. Pero gwapo na. Ana. Kopi, kuan ka ng lisod yun kay ang panahon ba so kanang lisod kay miskin pliti mix na kay kuan ya mix dos Way lain na mo ka nang giring dito. na to yung isa ka babae nga nakapa-change gid sa imong the way you look at life and love in general. Naay na to. Kisa silingan sa balon. Kisa. Actually wala to naka-change sa ako, abi lang nimo. Ang yung naibawan is nagdula kog kalayo sa una nga medyo kuan, medyo pasikreto ana. Pabi nimo ang relationship also magsimba dayon kada Sunday din katukoy all out. Dili si Pupi po na siya. Ay, Nya karon na master na. Master naman kayo. Master sa tanan ba? Master of all. jack So of ni all master of all kagaguhan. Una way nuhot eh. Way nahot. Ilado na gud, ilado pero kanya pon ba? Feet on the ground gyapon. Feet on the sun ba na? Kaya si Poppy sa una. Tupong mamaya sa high school. Mas taas pagali ko. 5'5 ko siya, 5'4. Summer ana. Tingala may pagbalik. Kalit lang ka taas na kaayo ka. Apparently na ay story nga na ay vitamins nga gihatag sa iya nga di mabasa ang likod. Pagbalik niya sa kuan, sa eskwelahan, taas na kay siya. Taas na giday ko karon sa una lahi. Wala mo kabalo permission, volunteer na siya sa YFC. Mission worker di ay. Unsa na? Pastor na siya gyud. Una mag-snacks ni pancit canton na karon di na siya mudawat pancit canton. Dili mo daot jabong ko muna akong gapangitaon. Una akong pangitaon Ate Chris. Ate Chris, magkaon ka dito. Nga naman. Kaon ta po. Wala mo kay kwarta. Sige, kaon na ta. Hi. Lah, Ang saan mo yan? kusga yung tingog kay di man to madunggan. Labi na di na ay background ba. Kuya hawa sa da kuya. Uban nato karon diya mga friends tadi ko. Kita mo wala. Ito unsay sikreto para maabot og dugay nga years. Ang lalaki dapat mag-effort o ang babae? Basta ang sekreto, ibutangan ang Ginoo sa center. Kung nasa center ang Ginoo sa inyong relasyon, hindi na mag-matter ang mga trials. Si Lord na good na. Ilak ko sa taning. Bumba ba? Wala gusto gini mag-vlog. Oy, mo na. Bumba! Yeah. Yeah. Gabi yung kutawa ito. Yeah.
Actually, namin nakita dito, naka 2 piece, no? Kuha siya kanang burger steak. Lain mo kuno na. Dili sa Chicken Joy, ha? Dito sa una, napoy naka-tupis. Super hot kayo. Super hot and spicy. Una, So na, dahil may nagkiang-kiang. nagkiang-kiang dayon. I dare you. Nagkiang-kiang. Iko, what's wrong? Okay, magbabay na tayo mga pamilya. Salamat kayo sa inyong mga comments. Salamat kayo sa akong mga friends. It's a wrap na. Wala na, di na to. Di na, ma-edit na to siya. Di na nagyapon to na to mga appeal, ha? So there you go mga migs. Moto akong mga super friends. Ug nagsugod mi from mga akong pagka-volunteer sa Youth for Christ. And ang uban ato, classmates na gid mi since high school. Nakita ninyo kung unsa gyud ang ilang pag-ila sa ako. Bisag ang pinaka worst nako kay kabalo sila. Ang akong na-learn is bisag unsa ka imperfect sa una, nagud gyapon kay improvement. And kung naka ay mga sayop, pwede ka nga maningkamot nga usabunto. Second, bisag bully kay sila sa ako, okay ra. I will be honest sa inyo. Labi na itong mga subscribers na ako diya. Kung sige pananaw ani, balag dili mo subscribers, pero kapananaw mo. Siyempre, dapat totoo ka sa as much as possible sa imong mga gihimo nga mga video sa YouTube. Ay mga pa-fake diya, unsa ba na diya? Bisag sa una, wala ko'y kwarta, bisag sa una, kakulangon, nagkakayo kakulangon, pero wala ko nagkulang og mga friends nga naggabay, mga titos and titas, and wala ko nagkulang og kanang mga advices para mahimo na ko akong mga decisions nga maayo. Dili tanan desisyon ako maayo, pero at least napanindigan og naay mga tao nga mualalay. Salamat kayo sa akong mga super friends. Labi na katong mga wala diri nga grabe pug kayo og meaning sa akong life. Grabe pug kaayo og part sa akong life. Antud karon, I will continue to be your friend also. Na matawag pud gyapon ko ninyo super friend. Salamat kayo sa mga nag-subscribe. If wala pa ka nag-subscribe, please consider subscribing. Like if na kayo natunan nani, and if gusto mo mag-share, pwede i-share na ninyo. Lon, iyan ning makita mga 10 years from now, unsa imong message sa iya karon pa lang? Ayaw, awat sa inyo, Tito Pupi, ha? Vlogger ka? Pagdako? Pangalan og something nga wala nila naibaw-an, unsay something sa ako? Sa kataas ni mo, mubo ka og